Talunta og munggos. Kalami sa munggos lingaw og dali. Sapod kini itanom. Dali sulayan nato pagpananom og munggos. Una, pangita og kaang og butangan nato og yuta. Dayon maghimo og gagmay nga lungag sa yuta og butangan ni og mga liso sa munggos. Tabunan ang mga lungag og yuta, ibutang ang kaang sa usa ka lugar nga mabulad sa adlaw. Kanunay bisbisan ang tanom. Bisbisan ang tanom kausa ka kada adlaw. Human sa pipila ka adlaw og semana modako kini gikan sa pagkaliso hangtod mamahimong munggos. Pupua ang munggos, permiha ang pagpupo. Kung permi kining pupuan, mas daghang munggos nga motubo. Sustansyado ang munggos, makapabaskog kini sa kalawasan. Pwedeng kaunon ang munggos, kuyog sa ubas pagkaon. Pwede kini lutuon, uban sa utanon, pasayan, karne o kanon. Ikaw unsay imong paborito luto sa munggos?